Miggy, pahubad ko sa akong birthday. Oh. Ang imong birthday is April 3. 3. Ang April 3, dali ra na mahigugma. Mangita jug paagi nga maimog yun ang imuhang gikagustuhan. Di gyud ka makatulog kung dili nimo siya sugot. Nya ikaw taas man kag plano sa imong kinabuhi nga gusto jud ka nga ang imuhang mga anak makahuman sa imuhang sa ilahang pag-eskwela. Pero surti baya pod ka kay ang imuhang mga anak naningkamot pod. Pila imong anak karon? Duha. Oh, duha. Sus, kaswerte naman lang nimo ug kanang imong mga anak duha ka buok mo imong hawas nimo. Unya ikaw ra ba gyud nagplano unta ka og napakay kwarta gusto jud ka mo palit og yuta. Magpalit kag yuta kay daghang kag plano sa imong kinabuhi, gusto ka magbalay og hapsay pero ampo lang sa Ginoo kay man ta kahibaw karon ang imong mga anak minjo na og dalaga pa. Ulitaw pa ba? Nangaminyo na sila? Estudyante pa. Ayaw ka bala ka kay kana sila mo na imo hawas nimo sa imuhang pagkaikaw. Unya plano ka magmotor. Mapalit kag motor. Magbag-og motor. Magbag-og motor. Basin ihatag na sa Ginoo nimo kay nagdamgo man ka og Mama Mary. Kaluyan ka sa Ginoo nga makakuha jud kag motor. Ampo lang kay nay mga kaasinsuhan sa imong kinabuhi nga moabot. Unya mao na hong giingon nimo nga kugi lang. Nya naidaghang maluoy nimo kay di ka dalo. Manggihatagon. Nya usahay pod musulti. Mo prangka. Mao na imuhang natawhan ha. April 3 ug daghang salamat dong sa imuhang pagnganhi sa Sitio Baka. Tuara unta ka didto sa duol sa dagat sa Pier 1. Ug daghang salamat. Oo, thank you for watching guys.